Lika. Nay mo kuan mo dito. Beginner kito, ato dito ko to customer dito. Nagkwarta? Lagyan po kito ko tama po to kay. Lagi, tama po kito kay broken siya. Sige. Lami kay lagla agron. Mila kay magwalwalo. Karapitan na bar diri no. Ay dito. Dito lang kong inom. Wapoy kauban po. Wapoy nang agturi. Wala jud. Ato lang ko to, ako lang to, bahala rak ako rin sa kay. Nagkubog ro kay broken ko. Tukod to eh. Kay may na lang kay. Tara. Tagdagag tao ron dito. Pura pa rin tao. May na lang ko. Ako lang kay. Lami kay inom-inom ako shot-shot ba. Tagdagag tao ron dito no. Di alay, broken niya ko. Akit kay kong dugan. Gibiyaan ko niya. Okay. Wah, tao eh. Akin ni, mauna ni. Na! Boss, pwede yung sulod, boss? Pagka? Ay, layan, sige mag-ampo na, simbahan na, bar na, mag-inom ko kay, maghubog ko kay, sakit yung dugan, biyaan ko sa uyab. Aw, anak raman de, di lang utang musuko ko, di sulod din dre. Sige, sulod ko. Sige, ato ko. Sige. Ngayon, kuranan, Drew. Wey, kuan relim nun! Pagulat god, di lang utang nasuko god. Gulat na niya. Tara, boss. Kati may limnon. Nabriyan na si nanihilo ha. Wala, boss. Yung ano, nahilo na. Isang taong ko eh. Hala ganit, lata mga suko ko kay ato mo na broken ba ako minom, gubog ko. Ay, uy. Wey, chicks. Chicks, pa imo na sus na pa'y chicks. Pinaanag lawas o niya. Hamis kay Hamis kay ana o. Pagulat na niya, kitagaan ti karon. Sige, tawagos na akong chicks ito. Sige, dali ba kay. Hulgal lagi ko kay broken mo. Kan lamik kay wa, kinam. Sus kan dak kay boobs ba. Kay lamik kay nadak ka ng daksa. Ang Lika. Nay mo kuan mo dito. Beginner kito, ato dito ko to customer dito. Nagkwarta? Lagyan po kito ko tama po to kay. Lagi, tama po kito kay broken siya. Sige. Nana boss. Bagong karon. Laika, alin na diri Laika. Ay, GM na ko. Like ka. Ayaw mo ito ba? May gago. Sabay. Man, shit ka. Ayaw. Wait lang. Para madalik na rin. Asa ba ipin nyo dali? Kabalo na ka. Boss, ba ipin na rin mo na ni? Oh, mga na dia, soda mo dia. Sige. Meanwhile, Dami di ako kaya na. Hindi mo kaya ni. Asan ka? Dami di na ako makaya ni. Hangul-hangul man na. Asan na ito? What's up mga Mix Vlog? No, salamat no kay gihuman nimo among video. Kung nagustuhan nimo among video, please like and share, comment. Ug huwag kalimutang mag-subscribe and click the notification bell para update ka sa bagong video. So, shoutout din ni Mr. Dinshono TV. Shoutout si mo ka. Og shoutout pag ko ni Kwan, The Endless. Shoutout og ni Agnes and June Channel. Shoutout og ni Tatay Panday TV. Shoutout og ni Nelvir TV. Shoutout. Shoutout. Og ni Pobreng Nanay. Shoutout nimo. Og ni
Biasi 05 ug ni Shout out. Chill and Lala. Shout out. Shout out sa inyo ha. Ug ni Batang Lana USA ug Shout ni out. Mariel Dayan. Shout out. Nek TV Studio Shout ug out. ni kuan ni Nilsi Vlog. Na shout out. Nimsi Vlog basta. Don Colon and Pobring Don. Shout out. og sa tanan. Og sa tanang Global, sa tanan. og sa tanan Team Global Laras. Laras sa kuan sa mix vlog na mo. Ay nabre ko shoutout ni kuan pa ni Chris Lumanog Alumo. Oh, shoutout po kong Jay Panerio. Alumo. Og ni Margie Dogdog, shout out sa mga. Chris. Shout out sa mga.